Kabuntagon sa pulong sa Ginoo, mag-isgot kita sa mga hintil. Hintil ang atong isgutan karon. Kaya diha sa balaang kasulatan Efeso 3:6 nagaingon, mga kaigsuonan, mga hintil kinahanglan mahimong manununod sa kabilin diha kang Kristo, pinaagi sa ebanghelyo. Kung siya man ang manununod, kinahanglan ang kahingpitan sa ebanghelyo moabot diha sa mga hintil. Kaya nagaingon man diha sa balaang kasulatan diha sa unong Nipay 15:13, ang kahingpitan sa ebanghelyo moabot ngadto sa mga hintil. Busa mga kaigsuonan, ang mga hintil maoy modala sa kahingpitan sa ebanghelyo. Mao kini atong pangitaon karon, ang basahon sa mga hintil. Kung ang Bible ay pasikaron, dili moabot ang kahingpitan sa ebanghelyo, mga kaigsuonan. Kini nga mga hintil, mga kaigsuonan, ingon nga gigamit sa mga kasulatan, ang mga hintil adunay daghan nga mga kahulugan. Usahay kini nagpasabot sa mga katawhan nga dili kaliwat sa Israel. Usahay sa mga katawhan nga dili kaliwat sa mga Hudyo. Usahay sa mga nasod nga walay ebanghelyo. Bisan tuod kon adunay dugo sa mga Israelite. Mga kaigsuonan, kini nga mga hintil adunay dugo nga mga Israelite. Ug karon nga panahon na, mga kaigsuonan, sila ang gipili sa Ginoo aron sa